Patag, patag. Na, ano? Katag ba katag? Pataghan na naman ba? Okay, ready? 1, 2, 3. Thumbs up. Okay, ready? 1, 2. Oh. Ready? 1, 2. Sige. Okay na. Okay na. Sige, papapicture mo. Aman. Mudo lang ka, tawag ko. Nora. Hindi mo tayo. Aman tayo. Oo, tatanong mo. Ay, bakit ipunit dito? Ang gusto mo age dara dire diretso sa Nueva. Ay, Nueva. Dani na. Piko, blow, blow, blow. Ang kuha mo isod. Okay, tanda na, sige. Piko. Kanimo mo triangle. Sige. Dire ba human? Ayo, sige. Wala. Practice. Mag-practice na ka mo mag-topic sa mic. Dili pwede lungo-lungo diretso. Di masama yan. Ang mga military, makakupot na, patay na. Kita buhi, kupot pa, ano? Okay. Okay, sa may chairman dere. Karong puntok. Thank you. Full bag. Wala lagi tao. Kaya lang ito pang kabalay. Tubig kayo. Isipin na. Tubig na. Sira. Malakaw na ba ta Miyerkules? Natin toon. Dala dragyanan. Ikaw po'y pirma po'y. Katong mo exit, pwede na mo atindan. Pirmaira kas papa ma. Ha? Pirmaira kas papa. Ay, di ko mausay na ako din ako. Diro, dilpin ra dito. Okay ra ko pa pag pandaon. Pwede ra man na dito ko lahat. Hindi dagyo daw signature ha, kasi phone number ng street na bakante.
Campus down. Palag naman ini. Tagatan lagi. Prokono ini. Prokono. Anak ko dia mau agi. Aduh, apa dia?